Asa ka to si Brewster Stevie, no? Ingon mo to siya na ari may magkita. Burong ko giinjan na niya. Ari ko na may magkita. Wadri asam ka to. Wag yun. Uy! Narama ka diya, day, boss. Nagunsa mo ka diya? Uy, boss! Dugaya ni mo, oy! Nagunsa di ka diya? Dari ko napasilong ko, dari pertinita dyan sa gawas. Dari ko napasilong, tagay-tagay. Hala. Da, pag-reduce. Dugay kay ka, dugay kay ka. Ang, traffic na kingat to. Himusa, oh. Himusa. Lulubaw. Ari ka, dari. Ari ta, dari. O, pwede ra. Okay, inihitay diya, oy. Dari. Nakikatapad, dari, oh. Nakikatapad. Maarang ka ta diri? Marang, oy, ali, dari. Dari, oh, dari ka, oh. Muna. Marang mo ta, dari. Gi. Oh, aram na. Ngigag pasilungan ay mitso magud. Ako. Ngigag pasilungan mitso magud ay. Awa dari. Balitrop. Makita na muna dari. Oy, ali. Balitrop. Tagay mi dari sulod kay init kidas gawas. Ngigag. Kay ikaw kameraman sulod ka dari ha. Ngigal yung ano balitrop ni inyong sudlan. Di man ni bisag masinggano ni dili madutlan. Dili mudutlan awa na patay katapa dari. Pwede may mag-istorya dari. Pwede na pasilingan.